Maayong buntag mga higala na nasanta sa atong programa karon. Atong atong andamon ang ballpen ug ang notebook. Pag maamtikon kay atong hisgutan karon kining langit nung amahan. Atong hisgutan ang langit nung amahan. Nagon siya, adunay duha ka katuyuan nganong mianhi si Jesus sa kalibutan. Adunay duha ka katuyuan nganong mianhi si Jesus sa kalibutan. Number 1, pagluwas ka nato gikan sa sala ug paghiusa ka nato ngadto sa Dios. Number 2, pagpaila sa Dios nga usa ka amahan. Katong hisgutan. Ako lang ihatag ang bersikulo, no? Kay taas-taas man kini, so para di ta maabtan sa oras, ihatag lang ako ang bersikulo. So nag-ingon din ang unang katuyuan nganong mianhi si Jesus sa kalibutan mao ang pagluwas kanato sa sala nga nagdala og kamatayon ug paghiusa kanato ngadto sa Dios diri sa Matthew chapter 1 verse 21 ug sa Luke 19 verse 10 ug 2 Corinthians chapter 2 o chapter 5 verse 19. So mao kini ang iyang gibuhat dito sa cross, no? Number 2, pagpaila sa Dios nga usa ka amahan. Dili igo ang pagpaila kinsa si Jesus tungod kay siya mianhi aron madala kita ngadto sa amahan. Si Jesus ang dalan paingon sa amahan. Sa John 14 verse 6, ang dalan dili mao ang katapusan. Hinuon muhatod kini kanato sa usa ka destinasyon, no? Si Jesus mao ang dalan nga mohatod kanato ngadto sa destinasyon nga mao ang amahan. Si Jesus mipaila sa ngalan sa Dios ngadto sa iyang mga disipulo. John 17 verse 6 to 26. Dili kini ang pangalang Elohim o ang pangalang Jehovah. Tungod kay ang mga Hudyo dugay nang nakaila niini nga pangalan. Unsa kini nga pangalan? Amahan. Niini nga kapitulo John 17 sa pag-ampo ni Jesus kaunom niya gitawag ang Dios nga amahan. Sa libro sa John adunay 122 ka beses nga gitawag ang Dios og amahan. Tiknot ha. Sa naglabayng panahon nakigistorya ang Dios kanato pinaagi sa mga propeta. Apan ining katapusang mga adlaw nakigistorya siya pinaagi sa iyang anak. Hebrew chapter 1 verse 1 to 2. Si Jesus, ang anak sa Dios, adunay mensahe nga wala mawali sa mga nanglabayng mga mensahero. Ug ang mensahe mao nga siya ang anak nga gipadala sa iyang amahan sa langit aron paghatag og kinabuhi sa tanan nga motuo kaniya. John 5 verse 36 to 40. Kung sila motuo og mudawat kaniya, mahimo usab silang mga anak sa Dios ug ang Dios mahimo na usab nga ilang amahan. John 1 verse 12 to 13. O Galatians chapter 3 verse 26. O John 20 verse 17. Miingon si Jesus nga walay nakaila sa amahan gawas kaniya ug makaila lang kita sa amahan kung iya kitang padaygan niini. Matthew 11 verse 27. Si Kristo lang ang makapaila sa Dios nga amahan nganhi kanato ug wala nay lain. Mianhi siya pagpaila sa amahan. Si Jesus mipaila sa langitong amahan ngadto sa iyang mga tinun-an. Dili lang sa pagtudlo o pagwali bahin sa amahan, kundili pinaagi sa iyang pagkinabuhi. So pinaagi sa pagkinabuhi sa Ginoo, no? Nga mao si Kristo. Ang kinaiya og himaya sa amahan napasundayag diha sa anak. Ang himaya daw sa amahan napasundayag ngadto sa anak mao si Jesus Christ.
Kinsa kadto nakakita kaniya nakakita na sa amahan? John 14 verse 8 to 11. Si Jesus mao ang hulagway sa amahan sa langit. Si Jesus nagkinabuhi kanunay sa Dios isip usa ka anak ngadto sa amahan. John 11:41 o John 17 verse 1. Makita nato sa Biblia nga si Jesus kanunay motawag sa Dios nga amahan. O John 17 verse 1 to 3. Gitudluan usab kita niya pagbuhat niini sa atong mga pagampo. Nag-ingon siya, ingna niini pagampo amahan namo nga ana sa langit. So mao na siya no. Matthew 6 verse 9, mausab kini ang gitudlo ni Apostol Pablo nga tawgon nato ang Dios nga amahan. Ephesians 5 verse 20, kung imong tan-awon pag-ayo ang mga manunulat sa bag-ong tugon, sila nagtudlo nga ang Dios usa ka amahan ug angayan nga tawgon ug ilhon nato siya nga amahan. Giun sa paghulagway ang atong langitong amahan sa Biblia. Giun sa paghulagway. Adunay 5 ato nga tukion no. Number 1, maayo siya nga amahan. Number 2, manggihatagon siya nga amahan. Number 3, nalipod siya nga amahan. Number 4, mahigugmaon siya nga amahan. Number 5, modisiplina siya nga amahan. Atong isa-isahon. So nag-ingon diri sa ang maayong siya nga amahan. Number 1, ang tanang maayo ug hingpit nga gasa nagikan sa langit. Gikan kini sa amahan nga maoy nagbuhat sa mga kahayag diya sa langit. Dili gayud siya mausab ni magpakita og landong sa pagkausab. Number 2. Okay. Atong makita diri sa Santiago, James no, chapter 1 verse 17. Dili siya mohatag og sakit, problemahon. Dili siya mohatag og sakit, kapobrehon og kadaot kay amahan siya sa panalangin. Daw pangutana ba no? Kay ato ni isa-isaon unya pagtubag. Kamong mga amahan hatagan. Number 2, manggihatagon siya nga amahan. Kamong mga amahan hatagan ba ninyog bato ang inyong anak kun siya mangayog pan? Hatagan ba ninyog bitin kun mangayog isda? Kun kamo nga mga adautan mahibalong muhatag ug maayong butang ngadto sa inyong mga anak, unsa pagkaha ang inyong amahan nga ato sa langit? Muhatag gayud siya sa mga maayong butang niadtong mangayo kaniya. So mangayo lang gyud ta, no, mangayo ta naata sa kakulangon, mangayo lang gyud ta sa Ginoo mga atong amahan. Diha sa Matthew 7 verse 9 to 11. Aratas number 3. Number 3 tano. Ningon siya. Nagapanalipod siya nga amahan. Ang akong amahan nga maoy naghatag nila nga rikanako. Labaw sa tanan og walay makaagaw kanila gikan sa amahan. John 10 verse 29. Sa Ginoo, walay makailog kanako og dili lang gayud kita. Okay, dili lang kita magbiya sa pag-alagad sa Ginoo. Okay? Number 4, mahigugmaon siya nga amahan. Palandunga ninyo unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo nga tungod niini giisip kitang mga anak sa Dios ug kini matuod gayud. 1 John 3 verse 1. Number 5, modisiplina siya nga amahan. Antusa ang pagkastigo kaninyo. Take note ha. Antusa ang pagkastigo kaninyo ingon nga kini gikan sa inyong amahan. Kay nagpaila kini nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. May anak bagod nga dili kastiguhon sa iyang amahan. Kun kamo dili kastiguhon sama sa gihimo sa Dios sa tanan niyang mga anak. Nandili kamo tinuod ng mga anak niya kun dili mga pinaangkan. Kun ang atong mga tawhanong amahan nagkastigo
kanato og gitahod tag gihapon sila. So magkastigo maganing atong amahan nga sa pisikal ba atong amahan. So magtahod raman gani gihapon ta bisan kapil tabunalan no. Labi pang dawato nato ang pagkastigo sa atong espirituhanong amahan aron makabaton kitag kinabuhi. Kay nga naman kung walay kastigo mapahitason. Dili kay bang mulingon sa likod. Ana no. So nagbuhat niini ang Dios alang sa atong kaugalingong kaayuhan aron makaambit kita sa iyang pagkabalaan. No? Kung walay kastigo, no, arta, kung walay kastigo, dili ka magkat-on. Dili ka magkat-on. Mo taas ang sungay. Munang naagi pagpugdol. Putlon ginang sungay. No? May taas na siya. So, may tabo si mong kinabuhi kung ikaw na mga paglapas pa. Kung kastiguhon kita, makasubo kini kanato inay makalipay. So kung kastiguhon ta ba makasubo ni sakit jud kay kastigo sa Ginoo, no? Dili jud malipay. Pero diingon ang pulong sa Ginoo pagkalipay, lukso-lukso sa kalipay. Una ang mga pagsulay inana. Pero dili gyud baya makalipay, no? Pero ang pulong sa Dios nagtudlo nga mukat-on gitang malipay. Apan sa kalahian kadtong nakadawat sa maong pagpanton makaani sa kinabuhing matarong ug anting malinahon. Amen. So kadto daw nga gipanton makaambit sa kinabuhing matarong. Nandoy pasagdaan ba di ka diha sa Ginoo? Pasagdaan ba di ka diha nga naana ka, naglulong na ka? Dili sa Hebrew 12 verse 7 to 11. So take note, basahan na ninyo. Unsay mga benepisyo kung imong imailhan ang Dios isip amahan? Pag-ila kung kinsa kita, no? Kung makaila ta sa atong amahan, mga gidisiplina ta ba? Unsay mga benepisyo kung mailhan nato ang amahan? Una, number 1, pag-ila kung kinsa kita. Kinsa kita nangalagad og Ginoo? Identity. So makaila ka kinsa ka nangalagad og Dios. Hello. Number 2, pagbaton o bili sa kaugalingon. Self-worth, no? Ato yung hatagan og bili atong kaugalingon. So, munay dili nato pasakitan atong kaugalingon. Dili ni nato bitayon atong kaugalingon, no? No, dili man nakabubuton sa Ginoo nang magbigti ka, maghikog ka. Dili nakabubuton sa Ginoo nang pagbaton og bili. So atong hatagag gibugaton, atong hatagag bili nga atong kaugalingon. No? Dili ni nato panamas-tamasan. Number 3, kasiguruhan, na security, no? Kasiguruhan. Number 4, rason sa pagpangalagad, motivation for service, no? Motivation for service. No? Rason sa pagpangalagad. Ano mangalagad man ta? Number 5, pagsabot nga adunay panimalay dito sa langit. Awareness of a home in heaven. Pagsabot nga doon ay panimalay dito sa langit. Man ang mga benepisyo atong dawat. So atong isa-isahon gihapon. Arita sa unsay mga benepisyo kung imong mailan ang Dios isip amahan. Number 1, pag-ila kung kinsa kita. So pag-ila ba kinsa ta nangalagad og Ginoo? Basahon ako. Kung atong mailahan kinsa ang Dios, ato usang mailahan kung kinsa kita. Kung ang Dios atong amahan, kita usab iyang mga anak. Makaila din ta, anak usa akong amahan. Siya akong amahan. No? Amahan kita usab iyang mga anak. Dinha ni Kristo nahimo kitang mga anak sa Dios og ang Dios nahimong atong amahan. John 1 verse 12 to 13. Galatians chapter 3 verse 26. So na siya no, makaila ta nga ato di siyang amahan. Kinsa di ay ta. Muna nga dili na to basta-bastan pasakitan atong kaugalingon no. So ana jud. So sunod unsay giingon? Unsay giingon? Pagbaton o bili sa kaugalingon. Self-worth.
Kung atong nasabtan nga ang atong amahan nahigugma pag-ayo ka nato, kita usab kay balo na mo higugma sa atong kaugalingon. So ato dyan ang higugma na tong kaugalingon. No, atong higugma na tong kaugalingon, mahalon na to atong aliglaron. O dire sa 1 John chapter 3 verse 1. Kinahanglan tan-aw na to ang atong kaugalingon sa mga kita gitan-aw sa atong langitong amahan. Bililhon og importante kita sa iyang atubangan. So muhatag kitag bili sa iyang atubangan, no? Bililhon gid kita. Muna nga dili ginato pa na mas-tamasa ng atong kaugalingon, no? Dili ni nato buhatan og sala ang atong kaugalingon, no? Anang muna nga mag-prayer kita nga makalikay ta, no? Kay ang yawa ra ba nagangulob og pangita og yang tukbunon. So kung adunay ipana ang yawa nagasiga, makapalong ka niini. Maningkamot lang kita. Tabangi ko Ginoo nga dili ko madaog sa akong pagbati. Ana no. Mao na nga adunay self-control, no? Kinalan adunay tay self-control. Mao jud niya atong kaugalingon, atong kontra no, atong kaugalingon no. Atong kontra atong kaugalingon na. Unsa man ni oy? Nga dili man tani angay buhaton niya, nabuhat man ni ana no. So aware kita niini. Number 3, kasiguruhan. Security. Makabaton kita og kasiguruhan kung atong masabtan nga ang atong amahan malipay nga mohatag kanato sa tanang makaayo kanato. Luke 12 verse 32. Romans 8 verse 32. Wala kitay kabalaka o kaguol sama sa bata nga nakig-uban sa iyang amahan. Gitagbo man gani niya ang mga panginahanglanon sa mga langgam ug mga tanom, kita pagkaha nga iyang mga anak. Matthew 6:25-33. So pagdasig sa matag usa o mabati nato sa atong kaugalingon, Lord, walang-wala na jud Lord. Ana, so ato ding hinumdumon, gitagaan gani sa Ginoo ang mga langgam, no? Gitagaan gani sa Ginoo bili unsa pagka ko nga kanang like your own image, no? Nga gibuhat kita sumala sa dagway sa Dios. So mas mapaniguro na to nga mutawag lang kita niya o hatagan kita niya, no? Nga gitawag sa ingon ba nga sa atong kinabuhi nga magkinabuhi ta na uyon sa kabutuon sa Ginoo. Maabot man gid ang mga pagsulay moabot man gid na kay kasama gud sa mag-eskwela bata nga na mga pagtesting, no, sa atong kinabuhi. So salamat kay sa Ginoo na. So anita, ang mga problema sa ubang mga anak sa Dios, wala sila sa sulod sa panimalay sa ilang amahan. Busa ilang nahiaguman ang dagang mga kalisdanan o kasamok. So akong balikon, ang problema sa ubang mga anak sa Dios, wala sila sa sulod sa panimalay sa ilang amahan. Busa ilang nahiaguman ang dagang mga kalisdanan o kasamok. Luke 15 verse 13-16. Kinahanglan sila mahigmata umubalik sa panimalay sa ilang amahan. Kabubuton sa Dios aron ilang masinatian ang presensya sa amahan, ang kabag-uhan sa kinabuhi, maanindot nga bisti, ang otoridad sa Dios, singsing, ang ministeryo, sapatos, ug ang madagayaong pagtagbo sa ilang mga panginahanglan. Nating baka. So motong nating baka, no. Ang kasiguruhan moabot lang kanato kung anaa kita sa kiliran sa atong amahan sa langit. Ang mga backslider walay kasiguruhan. No, kinahanglan di ta mo backslide, naa gani sa ato ang mga problema, naa sa gani sa ato murugo ni kasulbaran. So tawag kita sa Ginoo gyud, mapasakop kita diha sa Ginoo gyud, no. Pagpasakop lang kita. Daghan kay mga kalisdanan na nagian. Daghan, so mo na mapasakop kita. So dili kita mo backslide, dili kita mo biya sa pag-alagad sa Ginoo, no? Dili kita mo biya sa pag-alagad sa Ginoo. Naagid kita, no? Naagid kita. No? Unsa gito'y problema naa sa Luke 15:13-16. Kinahanglan na mahigmata gyud, no, mahigmata. Unsa man ni? Dili naman ni maong kinabuhi. So balik kita sa Ginoo.
Number 4, rason sa pagpangalagad, motivation for service. Tanang maayong anak gusto mulipay sa ilang mga amahan. Si Jesus nagbuhat lang sa hingpit nga kabubuton sa iyang amahan ug wala nay lain. John 4:34. John 5:19. Nasayod siya nga pinaagi niini mahimuot ang iyang amahan. John 8:28-29. Kita usab kinahanglan nga ang atong kalipay mao ang pagpahimuot sa atong amahan sa langit. Pinagi sa pagbuhat sa iyang kabubuton. Buhatas kabubuton sa Ginoo. Number 5, pagsabot. Sige nga dali. So, sige ingon diha no? Number 5, pagsabot nga adunay panimalay ngadto sa langit. Awareness of a home in heaven. Karon nga atong nasabtan nga ang Dios usa ka amahan. Ang langit nga mao ang puloy-anan sa mga matarong. John 14:2, Philippians chapter 3 verse 20. Dili lang usa ka puloy-anan nga puno sa mga maayong butang house, kundi usa na ka panimalay nga puno sa gugma. So ato sa heaven puno sa gugma. So kisay dili maingganyo anak puno sa gugma, no? Unsay atong himuon aron mailhan ang Dios isip usa ka amahan? Unsay atong buhaton? Unsay atong himuon? Unsay atong trabahoon? Tulo ni kabutang. Ingna ang balang espiritu nga ablihan ang imong mga espirituhanong mata aron imong makita ang Dios isip usa ka mahigugmaon ug maayo nga amahan, no? Sa Romans chapter 8 verse 15. Number 2, sugdi pagtawag ang Dios nga amahan, no? Sugdi pagtawag ang Dios nga amahan sa Matthew chapter 6 verse 9. Number 3, ipalalom ang imong relasyon kaniya pinagi sa pag-ampo. Unsa gani? Ipalalom pa nato ang atong relasyon ngadto niya pinagi sa pag-ampo. Romans 8 verse 15. Unsay atong bantayan sa atong relasyon sa amahan nga lagitnan? So pangutanan na. Unsay atong bantayan? Unsay atong careful ta ba, no? Adunay duha. Number 1, bantay nga dili mapulihan ang imong paglakaw uban kaniya sa imong pagtrabaho para kaniya. Asbo nako, bantay nga dili mapulihan ang imong paglakaw uban kaniya sa imong pagtrabaho para kaniya. So, ayaw gid unaha ang imong trabaho kun dili iuna gid ang Ginoo, no? Una ang tanan dapat mauna ang lalom nga relasyon sa atong amahan, no? So prayer, ampo ba? Prayer without ceasing. Number 2, bantaye nga sa imong pagduol kaniya dili mga butang ang sentro kun dili siya. Unaha pagpangita ang iyang presensya, usa ang iyang mga panalangin. Unaha pagpangita ang iyang naong, una ang iyang mga kamot, relasyon ang iyang gusto. Relasyon ang ihatag kaniya. Siya ang unang nahigugma kanato. Balusan nato siya og gugma. Dili lang kay pagduol nato sa prayer. Unsaon pagduol? Prayer. Unsaon prayer. So, ang atong prayer ato siya sa daygon sa nato siya, daygon. Ato siya sa daygon. Usa ta maduol sa iya, no? Usa ta maduol siya ato sa daygon. Awitan nato siya. Muna unahon ato siyang awitan, ato siyang i-adore you. Ana kauman. Ana pa natamo saysay sa atong mga gikinahanglan. Kita good sa atong isip sa kaginikanan. Example, kung mo diretso lang nag-ingon, matigay ko kwarta ka na naaman dyan pasikot-sikot. Mingon na saan kanina ko pagkuhan akong mama no o papa no sa ako ang gikinahanglan. Mingon na, ma ako ning labhan imong kuhan. Ikaw man.
na kay mga pagpakulo ba, manar ba mi kuan, managkinanan ba kuan ni, o di ba? So mugaan ang imuha nga paminaw. So ingana sad ang ato ang langit ng Amahan, ato sa siyang daygon ngitata siyang naong, no, at sa impresensya daygon sa nato siya, usa ta mo aplikar sa ato nga ato siya nga suginlan dayon sa atong kinahanglan. Amen. So ingana no inana siya. So sunod arita sa so mo na to siya ang langitong Amahan. So ari na sad ta sa kaluwasan. Series ni number 2. Unsa ni sa nga kaluwasan? Mausab ang mahitungod kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mga mensahe sa maayong balita nga naghatag kanyog kaluwasan. Mituo kamo kang Kristo, busag gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad. Timaan nga kamo iyan na. So ato ning basahon na Ephesians. So okay. So nalangkat mo dai no. Sa Ephesians, take note na lang di sa imong nga kanang Biblia. Ephesians chapter 1 verse 13. So mo na siya. Nga timaan nga kamo iyan na. Ang bersikulo nga atong gibasa nagsulti nga unas kita makabaton og kaluwasan, kinahanglan ato usang madunggan og tuuhan ang mensahe sa maayong balita. Ang pasahi nagsulti kung atong dawaton ang mensahe sa kaluwasan nga mao si Kristo. Mapatikan kita sa Espiritu Santo, timaan nga kita iyana sa Dios. Apan nganong kinahanglan man gayud kita maluwas. Unsa bay sayop kanato? Nganong mutuo man gayud kita kang Kristo aron maluwas. Adunay babag nga nagsiparar sa Dios ug sa tawo. Imo bang nabati nga ang Dios murag layo kayo sa imong kinabuhi? Kitang tanan gibati og sama nini. Ang pagbati nga ang Dios layo kayo, gibati sa tanan. Tungod ini daghan ang nagtago nga pinaagi sa relihiyon usa sa mga maayong buhat. Sila maduol sa Dios. Pero tungod kay ang atong pagkasiparar sa Dios dili pisikal, walay tawhanong binuhatan ang makapaduol kanato ngadto kaniya, no? Unsay hinungdan nga ang tawo nahimulag sa Dios? Unsay hinungdan? Ang inyo hinuong kalapasan maoy nag-ulang kaninyo og sa inyong Dios. Unsa ganito? Ang nakapahimulag kanato ang atong sala. Ang inyong sala maoy hinungdan sa iyang pagkahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo. Sa Isaiah 59 verse 2. So ang ato ding mga sala mao day nay dili makadungog ang Ginoo ni ana. Sa atong mga yango tungod sa atong mga sala. So moduol kita sa Ginoo. Mga itagpasaylo. Repent mga itagpasaylo. Ang sala maoy nagpahimulag sa tao gikan sa Dios. Ang pagsiparar sa Dios ug sa tao klaro kaayo sa Biblia. Ang Dios balaan, ang tao makasasala. Amen. Ang Dios maayo, ang tao dautan. Klaro man, no? Walay matarong bisan isa. Nag-ingon ang pulong sa Dios nga nakasala ang tanan o nahilayo sa Dios. Sa Romans 3 verse 23. Kamatayon og pagkahimulag sa presensya sa Dios ang bayad sa sala. Romans 6:23. Kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan. No? Nga kinabuhing walay katapusan nga atong mangkon. Mobita na nga, morepenta.
Mga tagpasaylo sa Ginoo. Atong ipangay pasaylo dili na nato buhaton. No? Ang hostisya sa Dios kinahanglan og sakripisyo alang sa sala. Tungod kay ang Dios matarong og hostisya. Dili niya matugutan ang sala nga dili masilutan. Kinahanglan ang sala lagi silot, no? Tungod kay siya mahigugmaon og giluy-on, dili niya gusto nga ang tanang tao mahimulag kaniya. Ang langit nun nga pagsulbad sa maong problema mao nga si Kristo Jesus, ang bugtong anak sa Dios, mo'y mahimong sakripisyo para sa tanang sala sa tibuok kalibutan. Si Jesus Christ, ang bugtong anak sa Dios, mo'y mahimong sakripisyo para sa tanang sala sa tibuok kalibutan. Nag-ingon ang Hebro 9 verse 28. Gihalad usab si Kristo sa makausa aron pagwagtang sa mga sala sa daghang mga tao. Siya ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. John verse 1. Chapter 1 verse 29. Ang Biblia nagsulti nga sa pagkasunod adlaw nakita ni Juan si Jesus nagpadulong kaniya og siya mingon, anaa ang nating karnero sa Dios, no? Si Juan. So arita gihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyang kamatayon mapasaylo ang mga sala sa motuo kaniya. Take note, gihatag niya sa Dios aron pinaagi sa iyang kamatayon mapasaylo ang mga sala sa motuo kaniya. Klaro, motuo, mga lagad kaniya. Niining paagiha, gipakita sa Dios ang iyang hustisya bahin sa mga sala aron pagpakita nga siya matarong. Ug himuon niyang matarong ang tanan nga motuo kang Hesus. Romans 3:25-26, no? Usbon nako. Niining paagiha, gipakita sa Dios ang iyang hustisya bahin sa mga sala aron pagpakita nga siya matarong ug himuon niyang matarong ang tanan nga motuo kang Hesus. Hello, himuon niyang matarong. Dili badlunganon ang anak sa Dios. Dili magwandog-wandog sa kahubog. Dili sugarol. Walay bisyo ang anak sa Dios. Kung ikaw nag-ila ka nga ikaw nag-alagad sa Ginoo niya, naa pa kay gitago. Ikaramay na balon ini. Naa pa kay gitago, naa pa kay giambit sa kalibutan. Unsa giingon nila? Wala joy luna sa langit ang taong palahubog, ang taong bisyoso. Unsay may mga bisyo unsa pa na dina, no? Wala, dili badlungan nun ang anak sa Ginoo. Hello, ikaw karon na nakabati, ikaw karon na nakadungog, ikaw karon na nakatan-aw, dili badlungan nun ang anak sa Dios. Unsa gyud gipaila sa Dios kun unsa gyud silutan gyud ang sala, no? Makasala gani mo nang adunay gyud pag-antos, adunay gyud silot, no? Mapamalandungan na to. Lanoon sa kaya kung sala nung nainani man. Diba? So, marikol man na ang Holy Spirit na maayo abtik ang Holy Spirit na, no? Mo pa remind sa ato. At least man lang mo kuan jud ta, mo obey jud ta, no? Mo mingon, Lord, nakasala ko, Lord, nakasala ko. Mo nang adunay pag cry out, adunay pag agulo. Gusto jud ta malangit. Kung nagpagahi kasi imong kaugalingon, kinsa ka kang anak, adun na rabay nagpakaikaduhang amahan sa kalibutan, mao si Lucifer, no? Mo na nga, take note, bantay, warning, no? Matingala ka, bisyoso ka, pero naakunuhay panalangin nimo, kisa kay nagpanalangin nimo anak, kung ikaw nagpabadlong ka, pero naarabay nagpakaduhang amahan sa kalibutan, no? Nga mao si Lucifer. So dili ang Ginoo man nagpanalangin nimo kun dili si Lucifer. Ngano man gitistingan mga ni Lucifer ang Ginoo katong wala pa siya katong nagpuasa siya 40 days and 40 nights.
Ingon sa ambak dito. Ingon himuang pa ng mga bato. Pero girebuke siya sa Ginoo. Kun mo, ano ingon na, kun mo ihatag ko ning tanan, kun mo alagad ka kanako, muyukbo ka kanako. Kun yung sige ingon sa Ginoo, girebuke siya. Simbahang imong Dios. Siya lamang ang alagari. Pahawa sa tanas. No? Hallelujah. Muna bisan tuod o gitintal ni Satanas ang Ginoo noon si Jesus, pero wala ba yan natintal ang Dios? Wala siya ang Ginoo si Jesus Christ, wala ba yan natintal? No? So inana ang bation sa tao. So rebukon. Nga di lang ikatugot sa Dios nga mayuyod ta sa kalautan. No? Number 1. Jesus ang mibayad sa silot sa tanang mga sala. Unsay nahitabo dito sa cross? Si Jesus ang mipuli sa atong dapit o sa atong silot. Adunay panagkambyo nga nahitabo dito sa cross. Iyang giangkon ang atong tunglo o kapobrehon aron makadawat kita sa iyang panalangin o kadato. Dato ang Ginoo, dato ang Ginoo. Dato ang Ginoo, dato ang Ginoo. So, muklim ta niini. Lord, salamat Lord nga imo jud ming unsay ingon? Tunglo dito sa kahoy no. Siya nahimong tunglo aron ang atong kapobrehon o panalangin o kadato. No? Dili ta mahayagom na ato kun dili panalangin ato madawat. Galatians chapter 3 verse 13 to 14. 2 Corinthians chapter 8 verse 9. Iyang giangkon ang atong mga sala aron makaambit kita sa iyang pagkamatarong. Aron makaambit kita sa iyang pagkamatarong. No? Aron makaambit kita sa pagkamatarong. 2 Corinthians chapter 5 verse 21. Tungod sa iyang kinabuhi nga walay sala, iya lang ang angayan nga mobayad. Siya lang ang angayan nga mobayad sa silot sa sala sa tawo ug mopatunga sa Dios ug sa tawo. Tungod niini ang atong kaluwasan na base sa gibuhat ni Hesus dito sa cross ug dili unsay atong nabuhat para kaniya. So kani atong buhat rapor gini atubangan sa Ginoo. No, kini atong nabuhat rapor gini. Wala gitay kuan kun dili ang pagbuhat sa Dios. Ang iyang pagsakripisyo. Nagsulti nga walay sala si Kristo apan gipaambit siya sa Dios sa atong sala aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makaambit sa pagkamatarong sa Dios. Ana day na. Trapo lang kita atubangan sa Ginoo, wala gitay ato. Wala gitay ato. So nakaambit lang kita sa pagkamatarong sa Dios. No, wa gitay kapasigarbo. Wala gyud. Sa itong pagkamakasasala bisan sa atong una-una kasala na ta. No, nakasala ta. So, nag-ingon din nino, maluwas kita kung atong talikdan ang sala og mosalig kang Kristo. So, dili ta mosalig sa tulang kaugalingon. Oy, kaugalingon ko dili adto ta salig sa Ginoo. Kitang tanan nakasala batok sa balaan ug matarong nga Dios. Ang bayad sa sala mao ang pagkahimulag sa buhi nga presensya sa Dios og ang pagsilot ngadto sa impyerno. So, kung dili ka magrepent sa imong kinabuhi, adto gid katambog sa impierno. Ang Dios hustisya og mosilot gayud sa sala. Siya usab mahigugmaon og dili gusto nga kita mahimulag kaniya. Og moadto sa impierno hangtod sa kahungturan. Sumo na bitaw nga giluwas ta sa Ginoo, gisakmit ta sa Ginoo aron kita muduol kaniya aron kita magkinabuhi dili sa tong kaugalingong pagkinabuhi kung kita magkinabuhi para sa Ginoo. No? Mao nga ang iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Jesucristo para pagbayad sa silot sa atong mga sala didto sa cross. Romans 5 chapter verse 8. Tungod sa iyang kinabuhi nga walay sala ang kamatayon. Tungod sa iyang kinabuhi nga walay sala ang kamatayon wala magapugong kaniya. Nabanhaw siya gikan sa mga manatay sa ikatulo ka adlaw. Buhi si Jesus. Ang kamatayon wala magapugong. No? Pero nabanhaw siya sa ikatulong adlaw. Gibanhaw siya sa Ginoo.
ani Asya karon og andam mohatag og kapasayloan ni adtong andam maghinulsol sa ilang mga sala. So repent pag hinulsol gyud. Ayaw gyud pag all-knowing. Andam siya muluwas ni adtong mutugyan sa iyang mga kinabuhi. Ngadto kaniya ang minsay sa mayang balita mao nga dinha si Kristo adunay kaluwasan gikan sa sala o pagpasiguli ngadto sa Dios. 2 Corinthians chapter 5 verse 19. Madawat nato ang kaluwasan kung muundang kita pagsalig sa atong kaugalingon ug atong ibutang ang atong pagsalig sa gibuhat ni Kristo dito sa cross para kanato. Nag-ingon ang Biblia sa Romans chapter 10 verse 9 to 10. Si Jesus si Jesus ang iyang giingon miabot atong tuuhan nga mobalik siya. Si Jesus ang miabot, siya pod umubalik. No. So di ta mo salig sa atong kaugalingon kun dili atong saligan atong katong gibuhat ni Kristo dito sa cross. Mao gini atong saligan. Di ta mo salig sa atong kaugalingon, no? Di ta mag all knowing. So ari ta maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo. So maluwas ka kung ipahayag nimo nga si Jesus ang Ginoo. O sa kinasingkasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Kay mituo man kita sa kinasingkasing gayud gimatarong kita sa Dios og naluwas kita kay gipahayag man nato kini. So gitawag sa ingon nga gisakmit ta sa Ginoo kay naagi imperno. Naay mga tawo karon nga nagasangyaw nga wala daw imperno. Hallelujah. Unsa nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga ayaw kuhae. Ug kuhaan nimo kuhaan sad ang imong bahin. So wala kay luna diha sa yang gingharian, no? Ayaw jud limbongi maingon nga dili man ta mamatay. Dili man ta mamatay kuanta, no? Way imperno. Hallelujah. Ayaw jud pag-ingon anang way imperno. Imo nang gikuhaan ang pulong sa Dios ni ana. Pag-aplikar sa kaugalingon, andam ka na bang mubaya sa sala o mutugyan sa imong kinabuhi ngadto sa kang Hesus? Andam ka na bang mosunod o mutuman kaniya sa tibok nimong kinabuhi? Andam ka na bang moampo para madawat nimo ang kapasayloan o kaluwasan? Pag-ampo para sa kaluwasan, Ginoong Hesus, nagaduol ako kanimo uban sa pagtuo nga ikaw ang gipadala sa Amahan aron pagbayad sa silot sa akong mga sala. Mituo ako sa imong gibuhat dito sa cross. Mituo usab ako nga nabanhaw ka gikan sa minatay. Buhi ka. Ako kang dawaton karon isip Ginoo ug manuluwas sa akong kinabuhi. Ginoo, akong giangkon nga ako usa ka makasasala. Pasayloa ako, hinluoy ako, Ginoong Hesus. Sulod sa akong kasing-kasing pinaagi sa imong espiritu. Puy ako. Sugod karon ikaw na ang akong tumanon og alagaran. Muundang na ako sa pagpakasala. Ginoo, isulat ang akong pangalan sa libro sa kinabuhi. Salamat Ginoong Hesus nga dinhi kanimo ako luwas na. Dinhi kanimo ako napasaylo na. Dinha kanimo ako anak na sa Dios ug ang Dios akong nang amahan. Dinhi kanimo ako taga langit na ug wala nay labot labot sa imperno. Amen. So yung ana no. Yung ana jud ang ato ang kunon. Dili kay mag all knowing ta. Dili kay murag mulabaw patas sa Ginoo. So ayaw gyud likay gyud ang pag all knowing. So mao pa nay ako yung paambit nga dili ka dapat mudawat sa espiritu nga nagasuri-suri karon nga moingon nga walay imperno. Walay imperno no. Naadyo imperno para sa mga tao nga gahi og ulo. Dili mo repent, dili mo ila sa Dios, no? Dili mangalagad og Ginoo, dili magtarong sa pag-alagad sa Ginoo. So, ang kanang imperno gitagana na. Wala na itagana sa Ginoo para sa tao. Dito na sa kang Diablo, kang Lucifer. Pero mo gani naatay pagpili. Wala tayo hibo ang robot sa Ginoo aron. Wala tayo mo ang robot sa Ginoo aron nga kuan. Kundi natay pagpili. Mo na nga ang Ginoo hustisya. Ang Ginoo hustisya. No? Kay naasa tong pagpili nga kita mga lagad pag Ginoo dili. Pero mo ni yun nga warning you ka enjoy pay later ayaw jud na akong itanyag kanimo
Repent, repent, repent. Pwede na ito sa Ana no? Salamat kay sa Ginoo nining tanan. God bless.